Usa ka dako nga question mark tingali ang atong mahuna-huna ngano nga si Judas nakahimo pagbudhi ni Jesus nga sige man unta sila kuyog nya nibiya man sad si Judas sa iyang pamilya. Gisunod man niya ang requirements nga moingon biyai ang tanan og sunod nako. Nya nakahimo pagid siya pagbudhi ni Jesus. Hibaw mo ngano? Nibiya man sad siya ni kuyog siyang ni Jesus gani faithful kay siya gitagaan sa to siya gahom nakapapahawa pod siya mga yawa nakaayo sad siya mga masakiton pero at the end nakabudhi gi siya ni Jesus nakaako gyud ba nikaon sad siya tipo ni Jesus murag makaingon ta ano ba kano nga the best naman ta kay tong ilang relasyon nganong nakabudhi pamanggid si Judas. Unsay rason? Ang wala pagbiya ni Judas sa gugmas kwarta. Nibiya siya sa ilang balay, nibiya sa siya sa iyang ginikanan, nibiya pod siya sa iyang mga igsoon tingali, hasta sa iyang trabaho, nibiya siya, pero doon na siya iwa biyai ang gugma sa kwarta. Giling niya mong tupad. Ing nawa na ka mahigugma sa kwarta? O na? Bisag unsaon panatog simba, bisag unsaon panatog nobina, kakarong gabi kuyog na sa taaning prosesyon sa mga santos, mga pasos, di man ang mga santos ang tanan, basta mga rebulto sa mga involved sa kinabuhi ni Jesus. Oh, Jesus. Ang resulta, mubudhi lang yapunta ni Kristo basta dili ta muundang anang gugmas kwarta. Moto nga si Judas natintal gid siya kay nahigugma man gud siya sa kwarta. Nya gideclare na muna ni Kristo nga nag-ingon nga wa gyoy tao nga makaalagad sa duha ka agalon. Ingon siya dili ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Itaraba usahay moanhi ta sa simbahan, musimba ta ang atong pangayoon sa Ginoo tagai ko kwarta. Murag daghan-daghan gid ana nga magsiging Ginoo in town, makatrabaho na unta ko Ginoo in town, ma-increasean unta ko Ginoo, makadaog ta ko sa loto. Kay daghan na kay kog bayronon ana. Mao nay kuyaw kayo. Na may daghan ana nga magsigig alagad og simbahan. Apil na gud mi ana gud di na lang nato na iadtog lain kaning nagwali. Ana. Lahi nang mangita kag kwarta, lahi sa nang mahigugma kas kwarta. Doon na sila'y kalainan. Naay mga taong kugihan kay mo trabaho, kugihan kay magnegosyo, daghan kay sila kwarta nga ilang makuha, pero wa sila mahigugma sa kwarta. Ana. Munang ningon si Kristo, trabaho gyud maayo. Pagkugi gyud, ayaw pagtinapulan. Pero ayaw lang paghigugma sa kwarta. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri kinsa ning manluluwas. Matud pa diri, gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Kinsa man ning gikapuyan?
Kanang mga tao nga nagsigig pangitag kwarta, kunya nahigugmas kwarta, mo na sila'y gikapuyan. Kanang tao nga nagsigig kugi pagpangitag kwarta o trabaho, pero wa mahigugmas kwarta, mo na sila'y makadasig sa gikapuyan. Ano bang dili bitaw kay kaatat sa kwarta? Makadasig yun ka. Kay katong tao nga kanang nangitag kwarta o niya nahigugmas kwarta, mailhan man na nimo. Unsa may mahitabo ana nila. Daw dili manghatag. Mao na kapuyon gina sila kay magsige man nagprotektar sa ilang kwarta. Sige na sila panalipod sa ilang kwarta, mag-ihap na sila kada gabi, lagi nang balik-balikog ihap, check upon gina nila kanunay, ang katong mga utang, ilista gito nila maayo, ang lista niya, naam sa tuwing gamayng interest, kwintahon sa na nila, napag yung mga pizza, kanus na nila kuliktahon, ang katong dili nila makulikta, pilay charge nila ato, kapoy kaya na sila. Kapuyo na sila anak. Pero kaning mga tao nangitag kwarta o niya, wa may gugmas kwarta, sige ra naghatag, way kwinta-kwinta. O di relax kayo. Lingi ano sa di mong tupad na sige kag kwinta. Sige kwinta. Naasay daghan kay nagtrabaho, siging kwinta sa ilang sweldo, kwinta sa ilang overtime, kwinta sa ilang bonus nga dawatonon, expect anang mga increase, kwarta lang yapon, mo na kapuyo na sila, kusmod na sila naong usahay. Mo report na, labi nagdili ihatag ang ilang sweldo nga gi-expect, magkusmod ang naong na, bluos lang nagpanglibak sa ilang amo. Ang ilang amo kay ang pare man, sige, libaks pare. Na daw kani paria daw tuag ihakop tanang kulikta daw ana sige kana muna kapuyo na sila maghinuktok na sila basta mo serve sa simbahan hinuktok panid iyo nya ning ato mga staff din kailaman mo ana nila panid ayaw lang sa ka-execute, kanang paantawi lang ba, maghinuktok gani na, kana, gibugatan na, gikapuyan, wa na sila madasig, kaya ang pari nga na-assign din saman, way ikahatag, nga naman, kaya ang parisyoner, wa magsigig hogs, kolekta, ang salig raman tas kolekta ninyo, God, wa man ta magkuana na, salig raman tas kolekta, nya ug di na mo muhog kolekta sa may ihatag na to ana niyang 40 lani kabuk atong tao dinhi 46 kabuk so daghana nya mukaon na dagko ra ba sa nagkaon sa kaon pa lang daan oy nadi koy announcement ninyo ni decision ni wa na mi snacks karon kay mag save ta ba kanang mag-economize kay lisod kayong panahon mo nang decision mi wala na snacks wala na sad mi i-provide nga unsa to wala na kadtong mga coffee nga 3 in 1 ana wala na kadtong mga gatas mga Milo wala na amo na nang gitangtang nya katulo na lang gyud mo kaon nya limited sad ang kaon tanawa di ba sunod mga buwan managluspad na ning naong aning atong kuan kaning atong mga staff dinhi pero ilhan na nimo bisag magluspad pero madasigon kana wa na mahigugmas kwarta sunod ani namo moingon nami katunga na lang ha sa inyong allowance mo atong ihatag kay wa man ang nanghogs kolekta katunga naman lang sa kolekta nato the usual. So agad-agad lang kita anis ka manggihatagon. O kamusan mga parishioners, o wasan mo mahigugmas kwarta, murag, wag may problema kay ana, kay muhog, manggin mo kolekta nga, kinadak-an yung hulog, no? Mingaw dayon, basta ka na
Asa pamusanom. Basta ka na nahisgutan. Nguna, mga igsoon, kanus ata makadasig, kundi na ta mahigugmas kwarta, mahigugma na tas pag-alagad sa atong isig katao. Si Kristo, nakadasig yun siya kay ang iyang gihigugma, ang iyang isig katao. Bisan pa mismo si Judas, nga nahibaw-an na ni Jesus, nga magbudhi niya pinaagi og dawat og suborno nga kwarta, iya lang yapong gihigugma. Pakaon lang yapon niya, gipatuslob pagid niya sa panaksan nga iyang gikanan. Kana bitang magsaw mo panaksan, kasuway na mo ana ka mo mangaon mo, dungan mo tuslob dito, ana share mo anang sabaw, labing kay mo tan-awon. Naay magtiayon nga akong nailhan, di lang ko musultis ngan, sukad ko no pagkasal nila, usara gina ilang plato. Kinsa ninyo anay gabuhat ana dinhi taas ang kamot. Oh, iyahay kaon mo. Onang di gyud kakaon ang usa kun dili mo abotong usa kay usar may ilang plato. Bisan pa kunog mag-away sila, kay mag-away man ganang magtiayon, way tingganay usahay kunog moabot pa ganig tagsa ka semana wa sila tingganay, pero sao lang yapong plato. Bisag mga to pa na sila mga kumbira, kanang mo tambong sila anang mga hikay-hikay, usa lagi na ilang plato, ilagi nang giagrihan. Nako, cute sana all. Kuyawa kano ang pari og madri ba usa na lay plato. Indota katanaw no. Makadasig na dili. Oh, inspiring kay na. Makadasig na. Nga nasa ko'y nailhan nga managtiayon, sila sa nagsulti pero wag kumutupad nilang higda. Pero katong nung magsaog kaon, naka-observe na ko many times nilang duha. Ako'y nibuyag, ano magsaog mamuna may daghang plato? Ingon din sila nga, amo gining agreement, Father. Nakaingon ko sana all, pero naiusa nga niingon, nga naasa kuno sila agreement. Cute kay ba? Di yun, kung manghigda sila, di gyud katog ang asawa basta dili mag-unlan sa bukton sa bana. Oh, naa mo ana? Brad, naa na Brad? Bahala ka takilid hagi mo. Pero naa ko no, di gyud kuno siya katog basta di mag-unlan sa bukton sa bana. Unya nahitabo man nga kining asawaha palaaway kay isbana. Perti man gyud ka palaaway. Ang bana, mo istorya ginana mo, hasta in public kay barkada man niya na. Mo istorya gin siya nga, mag-away, di siya tinggan siyang asawa, usahay, tagsa kasimana, usahay do kasimana, pero inighigda na, muunlan gis iyang bukton, lami ako nung luukog diritsoy. Kana ko nung wakatinggi ba niya, muunlan gyapon sa imong bukton, ingon siya, lami ang luukon lagi, pero saon man gid agreement man ninamo. Ana ba? Sinangganang di nakatinggan, niya muunlan sa imong bukton. Talagsaon. Nakoduna gidi ay, mao na siya gitawag og Diyos nung kinaiya. Nga dili masapawan sa mga kahuyangan. Doon nagyoy sintro ba? Ug mao na untay itong buhaton, nga mo sintro kita ni Kristo. Kana bang makaingon kita ba? Maging sino ka man, mamahalin kita. Ana ba? No. Mao na matud pa diri sa atong kana ganing sani atong tubag sa Salmo, Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Pulos ta mga makasasala, pero milaom ta nga ang dakong gugmas Ginoo dili mo ila sa atong mga sala. Mutubag yapon siya. Mo tabang yapon siya. Nya mo sa dunta na itong batasan nga dili unta ta magpadala sa atong kahuyangan labi na ng gugmas kwarta kay mahimutang daw, mahimutang isipan, mahimo pagitang kriminal. Kanilang rong ato mga nasod nga naggubat tungod man as gugmas kwarta. Nya kinisang ato din hirong nasod nga siging kinawatay anang kwarta.
nga di ra bagyod mohonong og pangawat bisag 40 na natong lisurab, mangurakot lang gyapon sila. Tungod gyapon na gugmas kwarta. Nga di ra ba na matagbaw ang gugmas kwarta. Basta nahigugma na kas kwarta, wa na nay limit. Tuay limit. Sa una, thousands ray kawaton. Karon, millions na. Sunod, billion na. Sunod, trillion na ang kawaton. Perting dagko ang kwarta. Kawaton, way katagbawan. Kanindot unta kung ang inyong higugmaon ang simbahan. Karon ang imong gihugs kolekta, piso pa. Sunod, gatos na. Sunod, 1,000 na. Sunod, milyon na. Sus, ngiga ka namin ako. Ang atong treasurer, makadawat o usa ka bandol nga 1 million, nga gihugs kolekta. Kuyapan siguro, eh. No? Tigana ba? La! Kamong tigsibot. O makasinati mo nga gihulgan ang imong sibot og usa ka bandol nga 1 million nga usa ra man ka bandol nga ingon ani tingali na kataas inani magsapaw-sapaw ba ana ihog sa sibot masud ra man gina unsa inyong bation og hulgan mo og 1 million di na tingin mo muhatod sa sibot dire mo ditso siguro mo lakaw ngadto kana kung hudas ka mo ditso kag lakaw ngadto asa naman to gada sibot sunang ka 1 million lakaw tingin ka ngadto eh kung hudas ka pero dili ka hudas wa ra na nimo relax ra ka i-remit ra gina nimo dire adto na sa nas treasurer ang problema yun sa ilang bation pero luwasan sila maatot sa kwarta ihatag ra gina nila sa pari. Ari na sa pari ang problema. Pero wag yun maatas ang pari, ihatag ra gina nagbalik sa katawhan. Ana, no? Nya sa inyong paminaw, mao ka na ibuhatos pari. Wa mo musulti gaduda gid mo nako de. Ay sos kanang ato istorya kinsa go sa tay mohog ana galisod mangganig 20 pesos lata pa mangani iso kana na bang 1 million